Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaniho. Mga igsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan moingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Ubusan nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron nyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon sa itong mga sala, ug dadunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. Ibubo kanamo Ginoo ang imong mga grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi siyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, unsa may ikasulti nato mahitungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kun gimatarong pa siya sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo, apan dili atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Suhulan ang tao nga nagtrabaho, apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya mang gihaguan. Apan ang tao nga wala magbuhat kundili nagtuo lamang sa Dios nga nag-isip nga walay sala sa taong sad-an, isipon siya nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang gipasabot ni David sa paghisgot niya sa kalipay nga bation sa tao nga gimatarong sa Dios, nga dili pinasikad sa bisan unsang buhat niya. Sumala niining mosunod nga pahayag. Bulahan gayud ang mga tao kansang kalapasan gipasaylo na sa Dios, ug kansang mga sala gitabunan na niya. Bulahan gayud ang mga tao kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan, ug gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagulanan, ug gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Bulahan ang tao
kansang kalapasan gipapas, kansang sala gitabunan. Bulahan ang tao nga wala pasanginli sa Ginoo og sala, kansang espiritu walay kasalanan. Nagadango pa ko kanimo Ginoo sa panahon sa kagulangan, ug ipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Unya giilak ko ang akong sala kanimo, ang akong kalapasan wala nako ilimod. Miingon ako, itugan ko ang akong mga sala ngadto sa Ginoo, ug imong gikuha ang akong sala. Nagadango pa ko kanimo Ginoo sa panahon sa kagulangan, ug ipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Paglipay diha sa Ginoo ug pagsadya, kamong mga matarong. Pagsadya, kamong tanang mga matarong ug kasing-kasing. Nagadango pa ko kanimo Ginoo sa panahon sa kagulangan, ug ipuno mo ako sa kalipay, sa kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa diha nga linibo ang mga tao nga nagpunsiso kaniya, ug tungod niini nagtinumbanay na sila. Mingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo nga mao ang pagpakaaron ingnon. Bisan unsay gitabunan, madayag, ug ang tanang tinaguan, mabutiyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit, madungog diha sa hayag, ug bisan unsay inyong gihonghong didto sa tinakpan nga lawak, isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlokan. Kahadloki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadloki gayod ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Sumala na sa akong gihisgutan pagsugod sa Santos nga Misa, kaming mga kaparian dinhi sa parokya naghimo og tinuyo nga kasaulugan sa misa din mag-uban ming tanan sa atong pagpadayon pagsaulog sa buwan sa Santos nga Rosario dinhi sa atong parokya, kay ang atong parokya mo man ang atong parokya mo may matawag na tug sentro
sa debosyon alang sa pagpangadji sa Rosaryo tungod sa atong mahal nga patrona nga mao ang Birhen sa Rosario. Og atong gi-highlight within the month kining tulo ka adlaw nga pag-ampo ngadto sa Birhen pangandam sa kasaulugan unya sa simbahan karong Domingo dito sa Roma diin ibayaw sa kadungganan sa altar siya nga giisip nga the modern apostle of the Holy Rosary, si Blessed Bartolo Lungo. Ato po ning gipahigayon kining misa tungod kay ang atong mga lay ministers nangandam pagbag-o silang panaad sa pagpangalagad ug nahog nga mura og spiritual preparation ni nila kining tulo ka adlaw nga linahi nga misa ug nanghinaota nga they will take inspiration for their ministry si Beato Bartolo Lungo ug pilay pad basig mahimong patron sa tong parokya para sa mga lay ministers si Blessed Bartolo Lungo. Si Blessed Bartolo Lungo nataw sa tuig 1841 sa Oktubre 5 niya ng buwana ug sa Febrero 10 sa 1841 ug namatay sa pitsa 5 sa Oktubre sa 1926. Ang iyang mga ginikanan adunahan unya devout Catholics. Gani sa sayong pagkabata niya nakat-o na siya pagpangadji sa Santos nga Rosario. Apan sa dihang nagtungha siya sa kolehiyo dito sa University of Naples namatay ang iyang inahan og si Bartolo Lungo nada sa hiwi nga mga panghuna-huna ug kinaiya sa iyang mga nabarkada dito sa universidad ug nadala siya ngadto sa nagkalain-laing bisyo mura og sa makadiyot gani nagdrugas pagani ni siya. Unya aning panahona pod ang climate around Italy was very anti-clerical and anti-church kay this was the time nga nahimugso ang nationalist movement diin buot mulugway ang Italy as an independent republic from the controls of the papacy under the so-called papal states. Kaysa una, ang Santo Papa nakapanag-iyaman og daghang mga bahin sa region sa Italy directly under the rule of the Holy Father, and in the reunification of Italy as a republic, nisukol ni silang mga estaduha batok sa Santo Papa, batok sa simbahan, and it was very unpopular to become a Catholic at the time. Unya, worse pa yun, napadpad hinuon si Bartolo Lungo sa patuo-tuo, samtang nagtuon siya sa pagkaabogado. So much so nga nisud siya og bisan unsa na lang nga uso nga patuo-tuo, mga seances, kanang manawag og mga kalag sa mga patay, and at a certain point, giordinahan siya isip satanic priest. Unya, dinhing dapita, makakita na siya og mga dili nindot nga mga talan-awon. Dunay itom nga linalang nga magsunod-sunod niya nga iyang ipaila-ila siya mga higala nga murag iyang anghel magbalantay. Naningkamot siya nga mag-practice og magic. Iyang gibuhat ang tanan nga iyang dauton ang dungog sa simbahang Katoliko. Hangtod nga tungod niini, nilapse siya into depression ug nag-mental health crisis siya. Nidaot siya pag-ayo, wa siya ganag kaon, masakiton siya tan-awon nga ang iyang mahigala na lisang nga nagtan-aw niya. At a certain point sa iyang depression, ang iyang amahan nga namatay, nipakita kaniya sa damgo o giingnan siya, anak, balik sa Ginoo. Pagkadungog niya ang mga pulunga siyang amahan, diduol siya og iyang maestro sa universidad nga relihiyoso. Og nagpatabang siya og unsa iyang buhaton, gidala siya og pari nga Dominikano ug gimaymayan siya og hinay-hinay sa pagbiya sa iyang mga sayop nga binuhatan, labi na ang iyang paghilambigit niya ng iya sa occult, sa mga patutuo nga iya sa yawa gyud, no? Muna nga nitambong siya og mura og spirit of the glass nga session, and at a certain point samtang gipanawagan na ang mga kalag nga mutunga, nibarug siya, nagdala siyang rosaryuhan ug iyang gisyagitan, ako kamong gisalikway sa gahom nining rosaryuhan nga akong gikuptan. Ug human niadto misugot siya nga mahiapil isip a member of the Dominican Third Order.
So tertiary ni siya sa Dominican. Unya, bisan pa man og nibalik na siya sugod sa Ginoo, ang mangit-ngit kayo nga kahimtang siyang kasing-kasing, nagtulisok kaniya o nagkanunay og hulga niya nga awahin na ang tanan. Dili na wala na'y kaluwasan para niya, bisag nag-usab siya. Apan bisan pa man og madungog niya ang tingog sa dautan nga nag-discourage niya, ang tingog sa Dios ni patigbabaw og nahinumdum siya sa gisulti ni Santo Domingo, panahon sa pagsabwag ni Saint Dominic sa Rosariohan, nga he who prays the rosary will be saved. Muna nga, gipangadji niya pagmaayo ang rosaryo og dili lang siya nangadji, naningkamot siya nga iya pong i-encourage katong mga nawagtangan og pagtuo, katong nipalayo sa simbahan nga mangadji pod sa rosaryo. Ug uban siyang asawa, gitukod nila ang Confraternity of the Holy Rosary. Unya kay nangita man siya og sentro nga ilang kampuan, nga kapag siya gamay nga kapilya nga gubaon nga gisalikway na, ug didto magpundok iyang grupo, ug nangita siya og hulagway sa mahal nga birhen nga iyang ikapahamutang sa altar. Dunay madre nga tiguang nga naluoy niya, gitagaan siya og dunot nga hulagway sa birhen, kanang atong nakita diya sa altar sa kilid, nga dili ngilad na yugayo, gikutkot na sa od, nangapahak na ang pintal, apan gay wala may lain iyang gidawat, bisag wa siya makauyon og iyang giparituki, og ang nigawas mo ang hulagway sa birhen sa rosaryo nga giludhan sa duha ka mga santos, no? Si Santa Catalina de Siena, o kung wa ko masayop si Saint Dominic na ang kilid. Unya, kini mo'y nahimuon niyang ilado kaayo nga imahen sa tibuok kalibutan nga Our Lady of Pompey. Ang Birhen sa Pompey kay dito sa kapilya mo man ang lugar diin nibuto ang volcano nga nitabon sa tibuok syudad, diin ang kamatayon ni lukop sa tibuok kayutaan sa Pompey. Ug nanagna si Beato Bartolo Lungo nga dinhi sa yuta sa kamatayon mabanhaw ang bag-ong kinabuhi tungod sa mahal nga birhen sa Rosario, ang Our Lady of Pompey. Nagkadaghan ang mga pilgrims nga nangadto sa mong kapilya tungod kay daghang mga milagro, from healing miracles to mga problema nga nasulbad to conversion stories nga ang obispo na mismo mo'y nag-awhag kang Bartolo nga magtukod na lang yun siya dako nga simbahan. O ang resulta, mo ka na karong famous Pontifical Basilica of Our Lady of Pompey. Nahinumdum ko nga sa nagtungha pa ko, nakaduaw ko ana nga shrine, unya naabtan ako ang usa ka pari nga Italiano nga nagwali, kay bag-o lang siyang nigawas sa ospital, kay nabangga ang iyang gisakyan nga auto ug gituhuan nga mamatay siya. Apan samtang nagwali siya dito sa altar, nihilak siya og niingon, magpasalamat ko sa Birhen sa Pompey nga niluwas kanako gikan sa kamatayon. Ug usa kini sa mga inila nga pilgrim centers labi na sa Europe. Apan ang hagit ni Bartolo Lungo nagpabilin nga ang atong kaluwasan naa sa pagpangadji sa rosaryo. Ang unang mensahe nga mapupo nato siyang dalaygon nga kinabuhi nga mao nga ang Ginoo kumulihok na gani walay imposible kaniya. Bisan ang pari ni Satanas mahimong apostol sa mahal nga Birhen Maria, mahimong inila nga santos sa tibok simbahan, kumulihok na ang Ginoo. Pulong pa sa unang pagbasa nga atong nadungog, gikan sa suwat ni Pablo sa taga-Roma, bulahan sila kansang mga sala, gikalimtan o gipapas sa Ginoo. Ug si Bartolo Lungo nakasinati niya ng Diyos nun nga pagkalimot sa iyang mga sala. Ug muna nga it's an inspiration nga bisan usa ka nato, kumusanong ta sa tawag sa Ginoo, kung mosalmo ta sa bisan unsa ka gamay nga butang para sa kinabuhi sa atong parokya, dako tag milagro nga mahimo alang sa kausaban o sa kinabuhi, sa bag-ong kinabuhi sa atong parish community. Ikaduha,
ang hinagiban nga mahimutang useful instrument sa Ginoo for transformation, our personal as well as the transformation of those around us, magsalig kon ang atong pagdebosyon sa rosaryo magmakanunayon. Muna nga dinhi makita nato nga pila na kagatusan katuig sukad gitunol sa Birhen ni Santo Domingo ang gasa sa rosaryo ug hangtod karon wala pa gyud ni mabahaw. It has continued to become a vehicle of grace para nila nga with a simple heart mudangop nini sa ilang pag-ampo. Nahinumdum ko sa kinabuhi ni Saint Albert the Great, usa ka ngilngi gyud kay nga santos nga magtutudlo ni Saint Thomas Aquinas nga usa sa mga inila nga intellectuals sa simbahan. Sa dihang natiguang siya ni nagdemensya siya, nahimo siyang angu-anguhon. Unya magyamyam siya tibok adlaw ug ang makadungog niya matandog yun kay tibok adlaw, bisan ug wala na siya siyang saktong hunahuna, apan ang iyang baba nagyamyam lang yapon sa pagpangadji sa rosaryo tibuok adlaw. Kay naanad man siya sa rosaryo, sa diyang ang iyang hunahuna nibiya na kaniya, ang iyang baba wa malimot pagpangadji. Muna nga nailaing theologian sa simbahan, si Karl Rahner, nakaingon yun nga mangadji na lang tayod sa rosaryo karon samtang wa pata angu-anguha. Kaya ayawat na lang kung angu-anguho na ta ang atong iyam-yam rosaryo o dili ta magpatuyang o binastos unya kung maabot na ta ng idara. Muna nga dili pa awahi ang tanan, no? Ikatulo nga labaw ni ini naay naa sa rosaryo nga diin kita dili gyud mahimong dili makalingi sa Ginoo. Unya labi na nining panahon na karon, nagsaulog man ang simbahan karon sa piyesta ni San Ignacio sa Antioch, usa ka obispo ug martir ug usa ka magtutudlo sa simbahan, apostolic father. Doon na siya gipanultihon nga sama nga ang mga hangin nga makusog ug ang bawd sa dagat makapahuna-huna sa marinero nga mupauli na sa iyang pantalan. Muupod kita kung ang mga hangin sa kalisdanan, ang mga hangin ug kagubot sa katalagman, mura og bawd nga musuway paglumos kanato, ang atong kasing-kasing pudunta mag-ingon kanato nga panahon na nga mubalik ta sa Ginoo nga moy atong tinud-anay nga puloy-anan. Or as Saint Augustine himself has said it, you have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until they come to rest in you. Hinauton ta nga nining ikaduhang adlaw atong makit-an nga kitang tanan bisan unsa pa kalayo sa atong pagkabalaan karon, dili mahimo paghapon nga pinili nga instrumento sa Dios alang sa simbahan. O ikaduha nga makatabang nini nga makabot nato is kung mangadji ta sa rosaryo, labi na nining mamiligro kay nga panahon nga daghang kay katalagman nga nagsunod-sunod. Panawagan ni sa Dios dili hulga kundi mga tuktok niya sa atong kasing-kasing nga na ako naghuwat nga mudangop kanako, duol kanako ug dad-a uban kanimo ang pag-ampo nga nakapahimuot kanako ang pag-ampo sa santos nga rosaryo. Uban ug karon magnindog tang tanan para sa katilingbanong pag-ampo. Uban sa tumang pagsalig, magampo kita sa atong amahan aron luwas gikan sa tanang mga kahadlok, magmaisugon kitang magtukod sa iyang gingharian pinagi sa atong pag-ingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan dili mawadag kadasig tungod sa mga pagsulay ug sa hagit sa kabag-uhan, hinuon mas maikagon ug masibuton silang mopasiugdag kabag-uhan ug pagkabig dinhi sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga gilutos tungod sa ilang pagtuo diha kang Hesukristo,
malig-on og mupadayon pinaagi sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga kitang mga Kristohanon makakaplag og kalipay diha sa atong pagtuo bisan sa atong pagharong sa mga pagsulay ug mga kagul-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nanag-antos dinhi niining kinabuhia, ilabi na ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga kahupayan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayo na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, mag-ani sa mga ganti sa ilang paghago. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Sa kahilom sa atong kasing-kasing atong iampo ang atong kapaniguruan, panahon nining nagsunod-sunod nga katalangban, iampo nila nato nga magmaysugon nga mubarog paglabalik sila nga gipilde sa mga katalagman liban niya dito sa norte ug labaw niini atong pangayon nga sama ni Bartolo Lungo bisan unsa man ta karon sa atong kinabuhi duna gyapon untay kahigayunan nga gamiton ta sa Ginoo alang siyang katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan sa tanang panahon hatagi kami sa kaisog ug kusog aron makalahutay kami pagpamuhat sa mga maayong buhat pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo nga ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimong ta kaming takos nga mausab sa mong kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab unta kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa katanan, ang matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos ug nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipadayag niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos nagaawit kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon.
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya sa pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug maingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman, si Kristo naman, si Kristo naman. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang amo Santo Papa, ni Alberto ang amo obispo, sa mga reliyoso ug alang sa tanang mga kaparian. Indumdumi usab ang mga igsoon ka nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kami ang ngayan. Kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimo makagawom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng pulong ag itudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan si imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang giharian, ang gahom ang himaya,
Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Itunol nato karon ang timaan sa itong pag-inigso unay. Usa ang akong kagalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.